na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Oy! Sinang tirang? Unsa to mananapa? Unsa to mananapa? Oy, si Tirang nangay panabang ang akong asawa. Oy, Tirang, ano ka? Noy, ato sinang tirang. Ay, Tira! nahadlaw ko dahil Laura. Nahadlaw ko, wasag. Pinako. Unsa Unsa may mananapa? imong gikahadlukan? Nahadlaw Ay, yad ko. Diyos. Nahadlaw yad ka. Unsa lagi kikadlo ka nimo? Ayaw ko singkahe, kadi ko bangal. O di ka bawal. Hindi man ka mo tubag. Gipangutan na ka na mo inda, Laura. Ha? Ha? Ay. Pagkidangat, kisagpa na ko sa panuway kong asawa. Misingit ka, abir ko usap mananapa. Paas ka lagi. Panuway ka na. Mapanuway ka karon, Ay, ha? ay. Ang og di ka sagpaon. Wasa. Imo man gipadool ang baba mo sa kong donggan. Og imo kong gisagitan. Si Wasay yung taon eh. Gisagpa-sagpa na taos Wasay. O, bita sa nganong managpa magyug kagad. Ha? Nang unsa may imong gikahadlukan? Paminaw lagi, Binako- isultihan ta mo. Nako, usang Kung ano mananapa. nisagit ko sa kahadlok. Ay! Ganong nanagan man ta! Hani ako alos, ay! Ha? Ha? Zaman? Ha? Zaman? Ha? Alam mo, unong nas pagdagan dyan, ako alos. Milingkod! Milingkod sa ko! Lingkod ta! Dapat ta! Ano man ka? Ha? Ha? Nadlok siya na to, Tiking. Unsa? Katong babaeng kunot o gagtang, unya buka itong mata, nadlog na to! Hangano! Siya nadlog na to, kita'y nadlog niya! Tiking, May pamatakitsura kaya to niya. Karon nga na mo na tang tao, mas may tantanawon kaya to niya. mao nagikahibudngan ko. Ah, Kung ganong nahadlok siya nga nakakita na to. lutatay ko nga. Nga nang miyad man sa ta ditong dapita. Mangita pa kag baing kapuyan, nga doon na naman kay baing napalit. Mao ka to ang gipuy-an ni Ibria. Usa di ay! Mauday! Mauday niya to tatutong dapita, kay to dito nagpuyo ang imong Ibria. Oh. Ah, ninduta tingo ka. Bisag ningon, nindut man. Nga nung kalit mong sigay mong mata, hari nga kwalos. Unsay mo nakita. Maudi ay. Ninduta tingo ka. Maudi ay nahadlok katong tiguang nga nakakita na to. Kay nga ano lagay! Hari nga kwalos, nga ano man! Ikog yad. Unsa? Ay ulagi day, nakuyawan yung ko sa duha ka tao nga dito nagpahipe sa kalibunan. Og pagsinggit nako, nidali sa pagdagan. Mga ikog mga tawhana day, runay mga ikog. Og ingon sa kanang ikog sa tumoy sa buhaya ba? Inana, og ingon sa ikog sa tike. Basta ingon ni Ada day. Tinuod ka lang Ay, tirang? ulagi, day, oy, wag yun ko magbakak, day. Ay, unsa magkahatong mananapa, taon, oy. Tao nga may ikog sa tiki o buhaya. Dako na sab og ikog to sa dragon. Ay, pagkakuyaw na barong panahon na. Permi nang mo pakita ang mga pinuhat nga katingadaan. Ay, mauna magkahaning giingon nga hapit na manaog pagbalik ang atong Ginoo, no? Aron sa paghukom sa mga buhe og mga menatay. Oh, Hain naman to si Wasay. Hanga nagkuha og tubig na ko, ay. Hain naman taon to. Nadatogan man tingali sa usa ka basong tubig. Bayo kay miabot ka na. gihagan ko nimo? Jeff, Huwag ka ba malipay sa kong paghawak ni mo?
Nalipay kaayo, uy. Nalipay kaayo ko. Dayan, Nganong gihagkan mo ko ni mo. dili na ka na ang ipangutana pa. Banan ko nimo, di ba? Ug asawa ko ikaw. Jeff, salamat. Salamat kay giangkon mo na akong asawa. Uy, kabutangan sa akong kalipay karon, Jeff. Silualan ko kung nganong uga ko nimo tinagdan sa miyaking nga adlaw. Gusto na. Gisabot ko na ikaw. Kadiyot, nakakaon ka na ba? Andaman ko ikaw sa imong pagkaon. Yo. Oo. Unsa may nahitabo, ha? Milabad ang akong Sila ba nang imong uwa? Nga naman, Jeff. May hilak sus ka babae. Jeff, nga no. Ipahuway ko na tigali ng labat sa kung Okay, nakakaon ka na ba? Oo, mana. Ay, nagkabalagan ako. Anita din ni magsulti. Ay nga nung gidalaman ko nimo din mamoy. Daghan na ba mga bato din dapita, oh? Hilan na ba kuno din dapita? Unsa may mo isulti din ako? Sekreto? Husto na. Ah? Ay, ana ha? Oy? Mayabag naman tingali ka ng amo, ha? Kalit man nagkatawa, ay? Ansa tong giingon mo? Ang hay ni ato, Ma'am Dayan? Katong giingon mo kaganiha nga may gipangutana si Sir Jeff ni mo. Aw, oy? Mayroon sa Sir Ma'am ay Dayan? Kundugay na ba siya din nga nagpuyo? Imo man kong giingnandaan nga kung mangutana si Sir nako. Tandoon lang nako. Og ako sab giingnan nga ikaw niyang asawa. Karon pa lamang ako nakakita ni Sir Jeff din, Ma'am. Og tinuod ba gyud nga naminyo ka na, Ma'am Dayan? Oh, dito mi nakasal sa Picas Isla. Sa dakong syudad, dito mi nakasal ni Jeff. Ay unya lagi. Karon pa lamang ako nakakita niya ng Sir dinhe. Sa una mag-ulian ka dinhe. Wa man lagi man na nimo siya dada. Karon na lamang. Og tingala lamang ako ay. Nga imo akong gipapauli og kadyot dito sa amo ang bungtod. Ay, husto na. Ayun na pagtakan og pangutana og pagkuti-kuti pa nako. Basta, nalipay ko sa imong gibuhat. Og tungod di ana. Nia, imo na kini. Uy, unsalan man ka na. Ay tingali ok ka na, Ma'am Dayan. Allergic ka kong ok. Samot og ulipan. Ay, mahadlugin ako. Dawata lang. Kasaba ba ni mo eh? Sige, makahimo ka na sa pagpauli. Sa'yo pagbalik ugma ha, aron makakaon sa mix sa'yo. Hala. Unsyalan man kining iyang gihatak. Bato man kining... hala. Gamayng bato nga may gilaw. Dili pud kini bato ni Darna. Yun na pagod una. Kakita naman akong giingon ni ini sa akong uyuan di kani adto. Sa dihanggikan sila sa Mount Iwalwan. Uy, kinuo ko. Hala, uy. Bulawan kini. Bulawan gaygot. Ay, nga nung gitagaan man kong ingon ni ini ni Ma'am. Oy, kamay ratuot. Apan mabaligyan na kinig mahal-mahal. Kiyatakan man lagi ko ni ini ni Ma'am. Tunay daghan si Ma'am Dayan ni ini. Bisikit mo lang ako mo. Ugusahay. Musanting akong dunggan sa kasakit. Nga naman eh. Dili ka tulis akong pagkadisgrasya. May nadugog na sab kong hilak sa baba. Ubalik ko sa syudad, James. Aron sa pag-atiman sa kibiyaan mong negosyo dito. O kung mapahimutan ko na kini, mubalik ko din sa probinsya. O ipabalihin ko ikaw dito sa syudad. Adto ko ikaw ipalubong dito. Sayon ko na lang unya pagduawon imong lubnganan. Kinahanglang magmaligon ko. Tungod alang sa atong anak, si Francine. Oh, ang tao kasi nagtanaw na ako. Ganun kasi kay man na siya tanaw na ako. Oh,
Niya siya paingon din sa akong nahimutangan. Miss, condolence. Oh, ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!